hapon sa tanan. Dahil ko ng Ginoo na naghatag na itong kunaugan, hapon na namin kasihan ang bautismo, ako na nagadilig alag na dawag ng Kristo Isin, personal na magbubuha. Salamat kayo sa suporta sa tibok Espiritu sa Bisandigan. Nabinaan sa ako ng mga kabatasan na sa ilang programa sa Voice of Youth Expand. Pasalamatan ang Ginoo, pasalamatan ang mga personal, o pasalamatan ang atong mga sponsors na karaya na pamaagi na gagamit sila sa Ginoo. Dini kapunon, connected name sa South Philippine Union Conference na mga satellite ng mga wali. Doon ay 200 kapin ka mga satellite sa Tibok, Mindanao. O nabati na nato kung sa diyan kakusog ang buhat ng Ginoo pinagi sa mga kabatalan. Of course, pinusa nga suporta gikan sa ato ng mga nanandyod ng mga kaisinan. So, rin kapunan, nalaybon tayo ang Diyos. Salamat sa Ginoo. O nasayot kong anlam na itong mahuna o sikasig na berdawat sa kang Kristo Jesus kung magpasakop nining iyang iglesia na iyang pagkabalikan nining tao. Tungkol nini, magahimo tao sulimni nga pag-ubiyas sa Ginoo dinagis sa suko. Natong ito po sa mga ulo. Labi ka man ang balaan ng Diyos. Hindi ka po ng mahal sa adlaw nga balaan, sa adlaw nga Sabado. Amo pagay mo ang Ginoo ang Santos ng Bautismo, hindi nakita sa swimming pool ng Dipos. Nagapo ang Ginoo, na ikaw magkapagikuban, iningintayan ng proseso sa Bautismo. Kapaman, kinipahan, na dunay na po, nakalipay, o kapo ng blessing, ayan sa pagkalita. Dami lang sa mga kanila sa Bautismo, mga bitawag karon. Ikaw ang ilang sunod ng Bautismo. Ikaw palaginip ng kubik. Ihatag ang kahong pulo o sunod-usap. Hindi mo pala ang Espiritu, iyong ipagulsa sa mahal. Aron ba o kini? At utambong o panalangin. Nining tagsa-tagsa ka mga amiling dalag. Nga mo dawat kanimo isip Ginoo Diyos ng kinabuhi. Among yapo Diyos nga nunod na nga bautismo, inaagis kahong sa mga Espiritu. Ang kinabuhi, ini among pagkaisulan, mabago sila. Pinaagi sa imong gamanan nga Espiritu. Ang among pagkinabuhi, dili na pagkinabuhi ka kalibutanon, o dili pagkinabuhi ka buhi. So, among karon pagaymuon, Ginoo, kining sagrado ng bautismo, kung among ipangayo, ang imong presensya mag-imuhan sa ngalan ni Jesus. Ito na ito mga kaisunan, ang ato nga naandang na pagulitod, pag dinunita niya mo sa mga kasamatan, dungan na sa kalimutan sa COVID. Iyon lang yung mga sinas.
sa pagsunod ng kalagan. Ingon ang ministro sa Evangelyo, dini kapunon akong lipayon, nga magabautismo kanimo, pangalan sa mahal, sa anak, ug sa balang Espiritu Santo. Nagalang sa mga anak ng Espiritu Santo. Sa pagsunod ng kalagad, nalayon kayo ang maong na desisyon. Tungod dini, ingon nga ministro sa Evangelyo, mga bautismo kanimo sa ngalan sa Ama, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Pakigubali mo sa imong kinabuhi o pinagi sa imong pagdawat o pagsunod sa Ginoo, ang imong kinabuhi karon mahiusan na diha sa Ginoo. Tungod nini, ako ingon alagad sa Ginoo, magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, Anak o Espiritu Santo. Amen. Tika ito ka mayon. Tungod kay ang Ginoo nagtawag bisan pa sa mga kabatanunan o sa mga kabataan. O tungod dini, ako ingon nga ministro sa Evangelyo, magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Din sa Voice of Youth Expand 2022, imong na dunggan o nasabtan ang mga pagtulungan o mga lektura nga ginadula sa mga speakers sa matagabi o sa Bible study. Salamat kayo sa imong pagsunod nini. Mo kag Ginoo magalingkod sa imong kasing-kasing. Nini kahaponon, ako ingon nga lagas Ginoo magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, Anak o Espiritu Santo. Amen. Sunod kaniya
pinaagis pagtugyan sa imong kinabuhi diha kaniya sa atong buhi nga Dios. Kung nini ka po ng karon, saksi ang katawhan, ikaw, idawat sa bautismo, nga magalagad sa Ginoo, ikan karon hanto sa pagbalik. Tungod nini, ako mag-bautismo kanimo, sa ngalan sa Mahal, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Sayangi ang panahon na sa imong Panginoon, imong giatagan o luna o kahigayunan si Jesus diya sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi nga diin imong itugot nga usbon sa Ginoo ang imong kinabuhi uban kanimo o sa tibuok nimong puluyanan o ning kapunon karon kalipay nako ang pagbautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, Anak, Espiritu Santo. Imong gidawat ang tanyag sa kaluwasan ni kapunon karon. Ako magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, Anak, Espiritu Santo. Amen. Dahon gamay tayo. Iko ang gamay. Ako makasasalamat tungo sa paglapas nako sa Ginoo ni kapunon nga si Brother Jing. Salamat Ginoo. At sa iyang Panginoon, iyahang gihatagan ug gigayon sa Jesus diha sa iyang kinabuhi. Nga mo'y magkinabuhi o magahatag kaniya og maayo nga direksyon sa iyang tibok nga kinabuhi. Salamat sa kalaugan Ginoo. Kaya mong gihatag kaniya o pinagi si mong dugo sa kalbar sa cross magawagtag sa iyang tanan nga mga kasalanan. O karong kapunon, ako magabautismo kaniya sa ngalan sa Mahal, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Ikaw maoy ko man karon si Jesus na maluluyon kay ang tanan. So, mga Kristo, alay morning, salamat tayo na sa inyo, nakasing-kasing, sa imong lahuna, imong gidawat sa Kristo, imong gidawat ang mga pulong, ang mga kasubuhan sa Ginoo, nga maggiya kanimo sa kinabuhi o sa pagkinabuhi nga Diyos. At tungod nini, ako ingon nga ministro sa Ebanghelyo, magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Makasasala ako Diyos, ang dugo mo iulaman, kunya ako mahiluan mo balik man ako sa Ayun, hindi ka po mahal niya si Brother Ronilo. Amahan, salamat kay Ginoo sa imong pagtawag niya. Salamat Ginoo nga imo siya gi atagan o giya pamaagi nga mahiduol o ibalik diya kanimo o makasabot sa imong mga pulong Ginoo. Nining kapunon sinaksihan sa mga kaigsunan din sa distrito
kabatalunan o sa mga pangulo. Ginoo niya ang imong alagad among itugyan pinaagi sa santos nga bautismo ug ako magbautismo kaniya sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo. Nga imong gidawat sa Kristo Jesus, nga imong Ginoo manluwas ang iyang dugo dito sa Kalbaryo sa krus, naghatag kanimo og kapasayloan, kadaugan sa imong kinabuhi. Ining kapulon karon ako magbautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Ya nidawat kanimo isip Ginoo personal nga manluwas ang imong sakripisyo mga pagantos diha sa Kalbaryo sa krus wala kayo Ginoo pakawang tungod kay ang tuyo mao ang kaluwasan nining imong mga katawhan. Ginoo salamat kayo nga nakasabot o nakadawat kining imong mga alagad karon. Dili na sila kandidato sa bautismo kundi kandidato na sila diha sa imong langitong pulianan. Ginoo, akong ipataas ng mga kamot, naghagyo sa imong grasya panalangin, alam nining among mga kaigsunang bago, nga tabangan nimo sila Ginoo, palaginan nimo sila Ginoo, nga makasunod o magkakinabuhi sila sama namo na nangalagad nimo nga imong gitabangan o Dios. Pinagi sa mga grasya kayo, ay nga kami nakalahutay hangtod karon nakapadayon sa among pagsimba pagalagan. Hiro ako nagampo ikaw, magpadala sa imong balik, balaang manununda, imong balaang espiritu, nga imong ipakursad sa kanila, aron sa imo na Ginoo, ang ilang pagkatinawag, ang ilang pagkapinili, ang ilang dedication karon o ilang pagkasakop, pagkasinakop nilang iglesia, baga padayon hantod sa imong pagpalit. Panalangini ang mga simbahan din sila mapasakop. Panalangini ang Distrito Ginoo din sa Digan. Panalangini ang Western Mindanao, maumal ang South Philippine Union Conference, o lagnagyon ang Voice of Youth Expand. Nga kanunay naglambo ang mga talento minsahe Ginoo nga among nadawat ikan kanimo. Salamat Ginoo. Kaya mo lang itubag ang pagampo. Tinaagi sa imong pagbuko sa imong panalangin karon kapunon. Makabaton kami og kalipay kada sa kusog kabasog sa among pagtuo-pagalagan. Amo kini pagalawaton sa ngalan ni Jesus mamunduhan. Amen. Okay, ako din mga kaigsunan. Imuna ako, O Ginoo, todloy, ano nga
Pa. Ay,